Hello, good morning mga kapobs. Good morning. So karon mga kapobs, diya data sa atong palasyo diri sa BuKid mga kapobs, no. So magtanom ta mga kapobs sa atong basakan mga kapobs. Kato dito mga kapobs. Kay naman may basak diha nga awa na tanuman na mo atong nasabay anang namunga karon. So tanuman na to karon mga kapobs. Mao ni atong palasyo diri mga kapobs, no. Okay. Let's go. Tanom ta dito sa basak. Sige mga kapobs, salamat.